Orasyon. O maayo nga Jesus, Hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay. Luwason mo sila, Ginoo, sa mga kaguol ug mga kasakit nga gibati nila tungod sa gibati mo sa Kalbaryo ug sa imong masulub-on nga inahan. Busa sa pagtabang kanila, ihalad namo kanimo Diyos ko ang among mga pag-ampo, mga pagpenitensya ug panghupaw, uban sa usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo, Ginoo, kining among pag-ampo, ug tuguti nga si San Miguel Arcangel, nga gitudlo mo sa maong ofisyo, moadto na aron pagkuha sa mga kalag nga bulahan, didto sa kangitngitan, sa kasubo ug sa mga kasakitan, ug magdala kanila ngadto sa kahayag ug kalipay, sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuwaw sa mga kalag sa purgatorio. Ay tawo nga manggiluy-an ug among gilauman, sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ay miagi na kami ni anang walog nga luhaan, ning tabang kami sa uban ug kanamo walay motabang, dili ninyo hikalimtan nga ang magabalos babaslan. Sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga ug dili gayud nga mapagngan, kay gihuyop kanunay sa Dios nun nga kinaadman. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang mga salang diyutay amo nga gipasipad-an sa walay pagtagam gayud nga sa ingon nga batasan, nahimo kaming takos ning amo nga pulianan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang 5 kabalatian nga dayan-dayan sa lawas o gigamit sa tawo sa iyang kasalanan, gisakit og dako dinhi balos sa gikalipayan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang labing dakong pag-antos niining pagkabutanga, dili ang kasakitan, kundili ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Dios nga among gikahidlawan. Sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Kalimot nga walay ingon ang sa mga kaubanan, nahiagom lamang sila sa among gikabudlayan, sa wala nilay pagpalandong sa ilang katigulangan. Sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang kaluoy nga buhat maoy among gikinahanglan, sa pag-ampo ug sa misa inyo kaming kahalaran. Walay laing tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Pulong man ni Hesukristo nga ang langit nga dalan masigpit nga walay ingon, ug sa tagsa ra gilaktan, nan kaluy-i kami ninyo kaysa Dios kamo babaslan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang inyo nga kinabuhi ingon og hangin nga mawala, ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang. Tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahi baslan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ay tawo nga manggiluy-an ug among gilauman, sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Audivi vocem dicuelo disientem beate mortue que in Domino moriontor. Orimos. Dios venie largitor et humane salutes, amator que somos clementiam tuam ut nostre congregationes, fratres pupuenques et benefactores qui ex hoc seculo transferunt, beate Maria semper Virgine, intercedente,
cum omnibus sanctes tues ad perpetue beatitudenes consortium pervenere concedas. Fidelium Dios omnium, conditor et redemptor, animabus famulorum famularum que, tuarum, remissionem conctorum tribue, peccatorum, ut indulgentiam quam semper, optaveron pies, supplicationibus consequantor, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Amen. Mga jitag, usa ka ama namo, tulo ka maghimaya ka Maria, ug usa ka glory be ipahinungod sa Dios Amahan, Dios Anak, ug Dios Espiritu Santo, pangayoon nga kaluy-an sa Dios Amahan, ang tanang mga kalag sa purgatorio, pasayloon sila sa ilang mga sala. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga dautan, hinunua luwasa kami. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Mga jitag, tulo ka amahan namo, tulo ka maghimaya ka Maria, ug tulo ka Gloria Patri, ipahinungod sa tanang mga anghel ug banal sa langit. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga dautan, hinunua luwasa kami. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga dautan, hinunua luwasa kami. Amen. Himaya sa Amahan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo,
Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagtaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga dautan, hinunua luwas sa kami. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Mga tag usa ka Ama namo, tulo ka maghimaya ka Maria ug usa ka Gloria Patri, ipahinungod sa tanang mga kalag sa purgatorio nga walay nakahinumdom sa ilaha. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagtaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Mga tag usa ka Ama namo, tulo ka maghimaya ka Maria ug usa ka Gloria Patri, ipahinungod sa tanang mga kalag sa purgatorio nga mga nagpakamatay. Kaluy-an unta sila sa Ginoo. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga dautan, hinunua luwas sa kami. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen.